Yo, what's up, Super Pam? It's Big and Super Migo Bay and welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, madukos balay sa among silingan kay magkabog tubig, magkuhan ko sa among kon ba. Kung wala ba na kuan ang tubod, ang ilhang tangkis kay gaulan mo gani ha. So, Super Pam nako diri sa baul sa among silingan. Dili mo Super Pam ni bunga Super Pam ano yung kuan, ano yung puso sa mais bunga. Kung iro nga si atom ni dool na kog nagkagwa sa ka. Kayo kada ko. Muna sa Super Pam dako kayo baol among silingan. Ilang baol, dere baol na. Turang balay ato. Boss among silingan dako kayo. Sus indot tag amo ang tanay kaling kay wa man tay mahiwa kay ilahaman. Hihi. Padayon. No, Super Pam na pay kuan. Napay hilaw-hilaw pero puhon na anya ni kuan si atom puhon og mga gulang na ni tanan. Magulang na ni siya tanan Super Pam. Oh, pareha na ba? Pareha na. Pareha na. Mo pwede na siyang sanggion. Na oh. So, pwede taglakaw ka danlog ka indalan, no? Paling ka danlog, kasi nila sa tabas, hindi rin tamang slide. So, no, Super Pam mo. Tsada ka slag mais. Uy, kapita ko na slides. No. Muna mo ang pandrit, Super Pam, muna mo panuig. Agay. Tanom na kong lapok din. Oh, nang garden na sa among silingan Super Pam kanang garden na siya. Ay, katasang lang. Na. Kaning kalubinhan ilaha Japon ni wala mi amo lang abot ani kay sa pikas amo So nitagla ko Super Pam ni among dalan oh. Muna siya panuig dire Super Pam ba. Panuig kanang yearly nga pag-cropping ba. Yearly. Among dalan bring ka. Basa kayo na ga aging tubig. Okay. Alright. So, purta ko i-share ang adlaw this day kay nag-trouble akong cellphone na daot ang ihang storage spot ba wala nagkadimao kay i-restart man gud nako kay di man siya kusog skill na kundi i-restart. So murto siya daghang kong vlog nga na miss, daghang kong vlog nga na delete. So di mo ginato kuan na atong cellphone ay technical issues. Pero sayang lang gyud kapoy kanang nag-effort tag vlog ba nya makuan lang. Sige na lang ato lang dawaton. Okay sa tong nagpadayon sa pag-subscribe sa akong YouTube channel sa pagpadayon sa pagsubaybay. Thank you and God bless all.